kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o kag matahom nga sugilanon nga ginatig-uluhan. Kahisa sa dughan. Ano ba na to man? Nga ba lang amo atugid ang ginapamangkot ni Choy Gardo kagina? Hoy! Kumusta ka na? Oh! Nilaglamot sa kamatagpang. Sino ka mo, boss? Ano taning tuyo nyo? Gusto lang napon nga balason sa imo, Toy. Ano? Gusto napon balason sa imo. Ay, balason gid bala kami ayhan. Basi kon matulogan ka dayon. Hoy, Lurire! Ihanda ka galingan mo. Kay aton sa praktisan. Praktisan? 7-3-8. Grabe ba? Kamu Sige. na buang bala dah. Dali. Hindi ako puputunga. Sige na. Kaya ginauyatan ko yung doon kang kamot. Sige na. Okay, Hoy! Pigaw imo stamina, Toy. Hindi na tulugan gid say. Pigaw imo stamina, Toy. Tulugan ka lang sang ahaw nga. Tampa man lang nilari. Unting. Katinulo ka lang na. Gali man. Ano ka, Unteng? Ha? Oo, amo na ini. Katonto sa imo. Arabi pa doklam ako sa imo. Away do matapog man ang ulo mo. Natulugan ka. Bugtaw na. Bugtaw na ko. Ay, nakatulog ka gali gago ka, Unteng. Ho, natulog saya nga rin na kita gani sa climax. Climax. Dali na. Guyuron ta siya pahigan. Ako di siya kita. Diri mo. Palipod na di sa may dako nga basurahano. Dili. Pare, Ibutang sa diyo. bugat ba? Aring inhaler, Agad makabugtaw na yun. Are inos na ko gusto mo. Ano na? Bugtaw na sa. kasakit sa ulo ko. Salin ako. Basurahan na niya. Bossing, ano ba lang buhatin sa akin? Simple lang Ipatag Bisaya ko na nang buhaton ta. Simple lang, Loy. Gusto lang namon nga patulugon ka sang mahamuok. Ina ba lang matulugan ka nga buwas ka pa makabugtaw, haw? Buwas. Kung makabugtaw ka na, ginalangaw ng imo nga ilong. Masapat kabo. Masapat. Ang sapat niya, mga bangag. No. Hoy, Unteng. Kasi hindi na siya tulok yaw. Gaano ka, Unteng, nga doon sa tulala ka na mo, ya. Tula. 519. Tula. Unteng. 881. Ano Malang tuyo ninyo sa ihambalan ninyo para istorya natin sa kahapos lang. Ang gusto namon, amo lang nga, patulugon ka. Sakit sa ulo ko. Gani, ako pa sa imo, kay mahina ang iyong mga stamina, Amo stamina. magtulog ka na lang nga magtulog. Amogin. Ha? Hindi ba na? Hindi ako magpasugot. Hindi gali. Tulugan naman sa liwat ho. Ano ganitong isugo ni Busing Kanto?
Patulugon lang. Natulugon lang ka. Ay, di. Taon na bala. Si Unting, ho? Ate Unting? Ikaw naman, balbal, ho? Uy, na. Sige, kid. Sige. Balbal ka sa patay, eh. Sige, balbal, kid. Balbal. Ina. Si, man, hay, tagbaw ka na? Kaluoy man ho. Ano, hindi rin naman bala sa ang iniler. Di wala pa ko nayawan sa iya mo. Hindi na. Maluoy kita siya kayo. Isa na ko do, mapala kita, hindi na makapayaw si Boss Gardo sa'yo. Oo, silig ni Busgardo. Sakiton ta lang. Ngayon na balang magkalalupog. Amo gani pero ho, do ang itsura do, lata na gautan ho. Wala ka bala. Kubog taon ta kag hampangana. Ano nga hampang? Ebe, iulain ang unod sa basurahan, ho. Kasyang ibulos ta. Aray! Ara na, katma. Sige, Gardo. Ay, Gardo. Kita mo na si Mas Gardo, ya. Sige. Unting. Yes? Idhit ng inhaler saya. Nanay, kisa kwato to sa kanibutan sa basuran. Ari! Isa! Dua! Something yung ano. Kabukat-bukat sang kalagya. Hindi pa rin ang poso ka, mabukang ulo. Oo. Ara, tawot ako bukad sa nagagasuli sa. Ara na, nakabugtol sa. Diyan na lang ako. Hindi Hindi ka naman pagpatsyon Diyan na lang ninyo ako. Isa sa pagugnayan pa ninyo ako sa subo. Sini? Wala man ginsugo sa amon nga patyon ka. Ginsugo ba lang kami agod malupog ka sang kasakitan. Hindi ba lalare? Boss, lare boss. Do, kalaway sa bubuya ko magkadlaw boss ba? Gago! Tumangin ka walipungan ko sa noon. Ako magaling nakalipong kay Joel. Ikaw bang malipong sa akon? Basi ko ikaw malipong, boss. Gusing ako. Basi ka rin di nakatagaan sa down payment. Ang gago nga unting, nagdalaga, no? Ay! Di ka makanto. Hindi ka makato kay Yawars. Yawars? Partner! Ato na. Ginatakara sa pagkaputit. Lugaw po nyo. Putit lang, Man! Dali na! Mahalin na kita kag ma-report kita kay Boss Gardo. Tunto nga unting. Isugid ko gid na si unting. Ano natabo? Hinalila ako nakabugtaw. Hindi. Ano atong nadamgo ko man? Si Joel? Dumay malaing nga natabo siya. Ay hindi damgo na to. Kag hindi ato matuod. Kabay pa nga, okay lang si Joel. Ano abi kung try ko siya nga tawagan? Matuod. Pero gabi na. Nakamuno siya abi sa akon kagina sa eskwelahan nga. Makita ay ko na sila ni Choy Gardo. Ano yan ang kinahanglan ni Choy Gardo sa iya? Ay, ano man to yung gindamgo ko kay Joel man? Dumay malaing nga natabo sa iya sa damgo ko. Pero hindi na siguro matuod. Basi suli. Bahala na. Matulog na ako liwat. Gabi na ini, basi mistorbo ko pang tulog ni Joel. Ginatagan niya naman ako sa number niya eh. Ay, Joel. Ay, may nabatyagan ako sa imo. Pero mahulat lang ako sang hustong hation. Nga ikaw na mismo ang maghambal.
Ano bala natabo sa ako na puwan? Nga sa subong. Wala pa siya magkapauli. Ano ba lang batsagan ko ngayon eh? Do kinakulbaan ako Ay, Joel, apo. Nga man ba lang hasta subong? Wala ka paghihapon nakapauli. Ano ba lang nabatsagan ko ngayon eh? Dulain na yun ako nagkakabatsagan. Aga na pag wala pagid siya gihapon nakapauli hasta subong. Ano ba lang buot silingon sini? Ano? May malain na yan nga natabo sa ako na po. Mayara ginayan. Hindi lang kuntani, Diyos ko. Hindi lang kuntani. Palangga ko ginagawa na po. Kag sigurado ako. Maakigan gid ako sa iya mga gidikadan. Kung may balaan nga may malain nga natabo sa ila anak. Joel apo. Nga man mo na sa subong wala kapagid. Nga aman, apo. Ada na ako sa balay ni Parilyong. Parilyong! Nagbalay! Nagbalay! Si Parikimpoy mo ini. Ay, Parikimpoy. Maayo. Para siya. Malapit na lang sa perdahan. Dali lang ha, kay buksan ko portahan. Salamat kay Parilyong sa pagpasunod mo sa akon ha. No problem. Basta ikaw. Sige Parilyong. Are. Isira ko na perdahan. Isira kay maistorya kita nga duwa. Ano ginang problema mo? Ada na. Isira ko na. Manabugin ka salamat Parilyong sa pagpasunod mo. No problem. Anong natabo sa imo? Kay Ari ako kay... Kaya ano? Nabalaka ako sa ako na po eh. Si Joel? Ano Kasta subong wala pagid siya. Uy, sa din siya nagkanto. Nga wala pa siya. Ambot. Oy. Ambot kung sa din siya nagkanto. Oy, hala. Wala ko ba kayo balo pare? Uy, basi sila ni Bina. Kay pare Ano? Oo. Ambot lang ko. Wala pa ba ako dito nakakanto na pare Miloy? Uy, sige lang. Palihog na lang hambal kay pare Miloy ha? Sige. Kung nakakanto bala dito si Joel sa ila kay permi pa na dito eh. Oo. Ginadulong mo na niya dito si Vina ko kisya. Sige, hambalon ko siya. Abugade eh. Wala problema. Basta. Oo, sige. Abugade. Hay. Ba nang hibi? Kailangan siya akong kumaghibi ako para inyong ho. Nagkakuryano, nag-itsura ko. Gadugang laway mo. Sige pare kumpoy. Pag namalasan ginako sa akon apo pare. Naintindihan ko ikaw. Oo. Sige pare. Amo lagi naging kanto ko. Ay. Nabagay ka salamat. Wala siya problema. Sige pare. Magwa na ako. Sige. Halong ha. Salamat yun pare ha. Sige. Sira na lang. Isira ko balik. May mga ido ho.
Alas 5:45 ang takna kay nasang aga mga kamarbase Channel FM. Isa ka pamatanon nga lalaki ang nasapwan sa isa ka sulod sang dako nga basurahan. Nasapwan siya sang isa ka nagapamasura kaina sang aga takna alas 5:45. Napuno sang lastro ang kalawasan sang among lalaki kag ini siya nagasuksok pa sang uniforme sang ilang nga eskwelahan kag ginkilala ini sa iya nga ID sakay Joel Bordan mga ka-Marbase Channel FM. Bantayan ninyo ang next nga detalye sa iban pagid naton nga public affairs program diri sa Marbase Channel FM. Ini ang inyo alagad Michael Orot nagabalita sa inyo kag maayong aga sa aton tanan. Lolo Kimpoy, nagbalay, si Kendra ini. Bidi ka pa nagbalay? Atin ako sa tubag sa pertahan. May dyan ka din ako nagpisto. Are, buksan ko pertahan, si Kendra ako no ini. Kendra, ari ka man? Lolo Kimpoy, kagkuhan ni, malain nga balito. Ha? Ano nga balita? Ano nga balita ha? Si Miley Cyrus, nagkanta naman liwat? Hindi lo, kundi nga, si Joel lo. Si Joel, wala pa ba siya dire? Dali ka. Mag-slod ka rin sa balay. Ay, hindi na kinanglan lo. Kay, isugid ko na lagi sa imo kay parang maghibalo ka. Ano balay da? Dugin ako lumaan na bala ako ha? Kakuan lo, si Joel, nakita sa dako nga basurahan kag kalain na sa itsura niya. Apang buhi pa man siya lo, at ito siya sa buong ospital. Ano? Si daw nakakita. Wala kagalilo nagkapamati sa radyo lo, gibalita ni Michael Orot. Wala ako nagkapamati kay nagubag ako radyo. Siya din nag-estasyon. Kakuan luha sa Marbase FM balo? Abo bala? Siya din sa mga hospital lang ako na po, Diyos ko. Sige, kanduan na natin siya. Hindi. Ano ba lang natamo siya ako na po? Kag ano pag natamo, Kendra? Amo lang inaluha, may nagsugil na sa akon nga kalain ko na sa itsura niyo. Amo na ganin nagapinitla ako kay doon nagasala ako eh. Kendra? Sige. Dilag ka isira ko na balay. Di ako ha. Sige na. Balakad na kita. Sige lo. Bravo mga bata-bata. Ginpatamaan nyo gid kastigo ang tangkuloy nga Joel. Baw daw hindi na mapuslan ang itsura sang among lalaki. Ati igo-igo lang ato, no? Igo-igo lang atong ipanghilamos niyang iya mga lastro.
Piho ko nga madamo gid ko siya sang bukol. Sa inyo ginhimo. Sa iya. Ay abaw. Sige lang. Bisan daw inagi si Unting, pabayin na lang ini. Kay daw agi-agion man ang daan ini. Tanaw naton kung mauntat na bala sa pagpangaluyag si Joel kay Bina. Tanaw naton. Kanami isang bugtaw ko ba? Bisan tuod niya daw ginkula ako sa tulog pero bisan paano okay lang ang bugtaw ko. Ba, si Lolo Miloy ho, ang radyo niya nabilin diri. Nagasigil ang andar. Nagapamati di sa guro balita. Galing basi nagwa siya kang nangapi. Hala. Ang nasapwan sa isa kasulod sang dako nga basurahan. Ba, pamatanon nga lalaki. Siya sang isa ka nagapamasura kainasang aga na Grabe na gidyang panahon subong. Kaluluoy man sa pamatanon nga lalaki Napuno na sang to. lastro ang kalawasan sang among lalaki. Uy, halagin kastigo siguro. Ini siya nagasuksok pa sang uniforme sang ilang nga eskwelahan. Hala. Kag Ay, inkilala ini kaluoy sa man. iyang ID sakay Sino ay hanaman? Joel Bulan, mga Kamarbase Channel FM. Si Joel! Si Joel! Diyos ko! Kinahanglan! Makakadto ako dito sa ila! Diyos ko! Alain sa pamatyag ko! Si Joel! Siya gali atungin kastigo! Joel! Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang matahom nga kasugpon sang aton bago nga sugilanon nga ginatig-uluhan. Kahisa sa dughan. Ini nga sugilanon ginadulunggid sa inyo sang Marbaes Blind Channel nga ginapangunahan ni DJA. Kahisa sa dughan.